Tigom ang ubay-ubay ka mga bata o mga residente nga apektado sa mga sunugan human sila nakadawat sa mga hinabang nga naglakip sa biscuits og tubig ilimnon nga giapod-apod sa brigadahan team ngadto sa covered court Mini-Forest Barangay 23C Davao City. Gikan sa mga matinabangong suking tigpaminaw ang maong hinabang kini aron masiguro nga adun ni pagkaon ilabi na sa mga kabataan nga maoy nakasinati og dakong kahadlok human sa nahitawong dakong sunog nga miresulta sa pagkaugdaw sa ilang mga kabalayan nga nahitabo pasado alas 2 sa kadlawon September 8, 2025. Sa pikas bahin, gisugdan na usab sa brigadahan team sa pagpalit sa mga hygiene kits o undergarments alang sa mga kababayan o sa mga kalalakinan. Human, nakatigom atol sa pagpanawagan sa Brigada ng Davao diin miabot sa kapin 18,000 pesos. Nasairan nga nisaka na sa 111 ka mga pamilya ang gibana-bana ang naapektuhan sa sunog nga miigo sa Puro 4 Mini-Forest Barangay 23C Davao City. Kini base sa pinakabag-ong datos nga gipagawas sa City Social Welfare and Development Office. Dugang pa nga sila magapadayon sa pagvalidate aron masiguro ang eksaktong ihap sa mga naapektuhan sa maong trahedya. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.